given us strength, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iyampo mga igsuon nga makabot ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud didto sa Russia ug sa Ukraine nga kahimtang karon. Og dinhisad sa atong nasod nining atong nagpadayon nga pagpangumpanya sa mga politicians nga unta mag-uban gyud ang gugma og kamapaubsanon sa ilang kaugalingon, gugmas pangalagad, dili gugmas away og dinaotay. Nya ato sang iyampo padayon og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors, labi na sa nagsigig pamalit sa atong slots karon para sa kapilinya ato mangipadayog gamay og alang sab sa ato dinhing kapistahan sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili kami mabuhi kun wala ikaw. Busa aron magpuyo kami kinabuhi sumala sa imong kabubuton, hatagi kami sa paghuna-huna ug pagbuhat kanunay sa mga butang nga matarong. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo ang Dios sa Israel. Ang Ginoo o akong Ginoo ug akong hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako, hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel, gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili ang among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami o Ginoo. Umari ka kanamo niining panahon sa kasam. Hatagi ako og kaisog. Hari sa tanang Dios ug magmamando sa tanang gahom nga yutan-on. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero kanang lampingasan nga leon. Usba ang iyang kasing-kasing aron awayon niya si Aman ang among kaaway, ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban.
Luwasa kami o Ginoo. Tabangi ako, naginusara lamang ako ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipatalinghugan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo ug makakaplag ang mangita ug ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atoa sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagpangayo nato sa Ginoo dunay duha ka klase. Naay mangayo taniya sa butang nga makadaot, naasay mangayo taniya sa butang nga makaayo. Nya si Kristo iyag yung giklaro, basta mangayo ganitag butang nga makaayo, di gyud balibaran sa Ginoo. Kay parihar ako nuna sa nato, kita din his kalibutan, labi na gyud kamong mga ginikanan. Ug ako sad nga pari kay ginikanan man pud ko sa parokya. Kung mangayo mo og makaayo sama nang mangayo tagsin kay atop, ngayog bugas kay wa gid tayo makaon, ngayo og tambal kay ang masakiton, ana mangayo og para ibayad sa eskwelahan kay wa nakabayad sa iyang estudyante. Unsa pa may laing pangayoon? Ngayog kwarta kay ipalit og kulapo. Na okay, di man siya makakaon sa kanon basta di kainom sa kulapo, di part gihapon na siya sa iyang kaning kinabuhi. Or mangayo ka og kwarta para imong itayaan ang swertres. Na maayo na dili. Mangayo og kwarta para isuyop. Na maayo na dili. Basta maayo. Basta mangayo ganitag maayo, ihatag ginas Ginoo. Pero mangayo tag dautan, di sad na ihatag sa Ginoo. Nakaron sa unang pagbasa kaning gipangayo ni Esther. Queen Esther ba? Reina Esther. Ang iyang gipangayo nga kanang lampingasan nga leon, ang hari nga si Asuero. Gusto niya nga mausab ang kasing-kasing, unya awayon og patyo niya si Aman. Si Aman maoy right hand ni Asuero nga nagda sa iyang pangagamhanan, unya gikalagutan ni Aman sila si Esther og ang mga Israelita. Gustong ipapatay ni Aman silang tanan. Ana, nya giaprobahan na sa hari nga bitayo na ang tanan gyud nga gustong ipabitay ni Aman. Karon si Queen Esther, asawa man to sa hari, nakaamgo siya kay niadto man niya ang iyang uyuan, ingon siya andam ng bitayan. Kaming tanan hotdo na migbitay ani, ikaw na lang tingali mo'y mahibilin kay asawam kasari. Naluoy kay siya. Moto ang iyang gihangyo sa Ginoo nga masuko unta ning hari ngadto ni Aman ug si Aman mo'y patyon haron maluwas sila. Maayo na iyang ipangayo dili.
Maayo din na, mangayo ka nga, patya ning kabit sa akong bana. Maayo na. Maayo din na, nga mayong kining silingan na kung gakural ano yung mo agianan, patya na lang ni Lord. Maayo na. Nya, unsa man ning gipangayo ni Queen Esther, maayo ni dili. Magluhod-luhod ron ang taga Ukraine. Moingon nga Ginoo in taon patya na lanas President Putin. Atake unta nag high blood. Maayo na dili. Or moingon bakas Putin nga mamatay unta ng hari diha sa Ukraine nga masinupakon kay nako. Maayo na dili. Nya, ang sa man gipangayong Esther, maayo ni dili. Naglibog na mo no. Hasta bitaw ako galibog sa sa kuan, sa perspective sa Ginoo, sa iya bang perspektiba, dunay kalainan ang pagpadayag sa kaayo sa Ginoo panahon sa Old Testament o sa New Testament, tungod kay dili pa man kaayo tinaw ang presensya o ang kamatuoran sa Ginoo sa Old Testament. Gakuan pa ni sila sige pa pagproyba ba, sige pagproyba nga ang Ginoo sa Israel mao gyud ang tinuod nga Ginoo. Mao na nga ang Ginoo sa Old Testament nipili siya mga tao nga mahimong model niya. Kaning iyang mga model nga mga tao nga mao ang Israelita nga naa nasakop si Queen Esther, iyag yung ipakita sa Ginoo nga ang iyang gahom nag-uban aning mga tawhana. Nya mga dinaog-daog ni sila, nabihag man ni sila. Nabihag mao bitawng pwede ra gid sila patyon anytime kay slaves man sila. Slaves. Nya ang Ginoo nag-ingon man ano, ang Ginoo mo paborgyos mga dinaog-daog. Iya gid nang tabangan ang mga dinaog-daog kanang mga nabilanggo, kanang mga gipang ulipon, kanang gipang dagmalan, ang mga kabos, ang mga masakiton, ang mga sinalikway, ang mga waybalay, iya gid nang tabangan. Nya kun mao na gani nay daog-daogon kanang mga klasihas tao nga iyang gimahal, iya gid nang panalipdan. Ug mao nay gihandom mao nay gibasihan ni Esther, ni Queen Esther sa iyang paghangyo sa Ginoo. Nya sa Old Testament, basta ang Ginoo gani mo protektar gani na sa iyang katawhan, patyon gina niyang buot mo daog-daog. Patyon gid ba? Mo na patay gis aman, namatay man gid sa aman, naluwas man gid sila sa Esther ug ang iyang mga kauban. Pero pag-abot na sa New Testament, pag-abot na ni Kristo, dunay laing level sa pagpanalipod sa Ginoo sa iyang katawhan kung mangayog maayo. Unsa naman? Unsa man nga level? Wa mo kibaw? Dili na patyon sa Ginoo ang tao nga nagdagmal o nagdaog-daog sa usa ka tawo nga kabos, sa usa ka tawo nga huyang. Unsa naman? Iyang ligunon ang kabos ug ang huyang nga pwede ra gyung magpadaog-daog hangtod mamatay nga di gyud masuko. Mao na ni ang gitawag og martyrdom. O pa man ni mausos una, pag-abot na ni Kristo, diha pa nauso ang martyrdom nga ang tinuod gid ayong kaluwasan nato kana bang patyon ta, daog-daogon ta, dagmalan ta, pero di na gid ta masuko, din agid ta makasala. Maunay tinuod nga kalig-on. Kana bang asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, din ajud ka makasala. Ikaw mo kuno din yung mga asawa, imagine lang, kulatahon ka sa imong bana, makasaha pa ka dili. Og masuko ka, nakasaha ka wa sala. Og mubaw sa kagkulatan, nakasaha ka wala. Oh, niya kamo kag kulatahon mo. Makasaha mo dili.
So ang pinakamaayong butang di ay nga atong pangayoon ros Ginoo, nga Ginoo bisan niining tanang kahimtang karon nga naglibot nako, kining tanang mga tao nga mga way ayo, mga buangon nga mga tao, ayaw itugot nga makasala ko, kuyog nila. Liguna ko batok sa sala. Mao na ang mga examples nila ni Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, o uban pang mga santos, San Vicente Ferrer. Kana bang mag-atubang kag taong makasasala, niya dili ka matakdan sa ilang sala. Kana siya. Mao na ang kalig-on. Mao na itong pangayoon sa Ginoo, ana nga konteksto, mangayo kas Ginoo ana, di gyud ka balibaran. Muna inig-ingon nimo, Ginoo makadaog ta ako sa swertres. Kay ibayad nako sa akong utang. Sakto na dili. Ha? Kusga. Dili na sakto nga mabayaran ang utang. Ha? Dili gyud sakto kay ang imong ipangayo ang sugal man nga mudaog ka. Unsa may maayong pangayo os Ginoo ana nga klases problema? Unsa way? Ginoo tabang itaon ko. Unsa way? Unsa may sumpay? Bala mo diha sa inyo sumpay ana basta kanang dili sala. Ako anak, kung ako anay na utang niya, kuan moingon jud ko nga Ginoo tabangi taon ko nga mubaga taning akong naong nga di ta ko masuko nga sigihan ko giyaw-yaw sa akong giutangan. Nga makaagwanta unta ko nga iya kong pakauwawan, nga iya kong sigihan og yaw-yaw. Unya kini untang akong ginagmay nga mga income, ako na taning masugod pag hatag partial sa akong utang. Na wala ligono ning gas Ginoo, mingon ning Ginoo ayaw sag palit og bugas nga usa ka sako inig sweldo nimo tunga lang sa sako nya lugaw-lugawa lang na para dako kay nag-agi nya kanang baliyo sa katunga mo na iparsyal niya. Pila man ang sakos bugas? Butan to 2,000. Di tunga na lang imong paliton di na kay 1,000 nya imong utang 10,000. Parsyalan din ni mo 1,000, lugaw na lang ka dito sa inyo. Nyamin ka Ginoo, tagay ang tao kong kalig-on nga makaantos ko ani, nga magtanaw sa akong mga anak, nga maghilak in taon, nga magsigig hungit aning lugaw kada adlaw. Ana. O di, 9,000 na lang imong utang. Ana. Sunod na sa nimong sweldo, tungao na po nimo, palit na po ka ngadto sa hatag sa 8,000 na lang pagkatapos buwan. Pagkasunod buwan gitagaan man kag bonus. Tagaan kag bonus. Ana, ang bonus nimo niabot og 10,000. Sa man, ipalit og TV, ipalit og TV kanang dako kayo nga tag 50,000 ang usa. Unya imong parsyalan og 10, unya data-datahan dayon. Dili. Moingon dayon ka nga salamat ani Ginoo. Ako ning ihurot og bayad ngadto sa akong remaining nga utang yang sobra ani ipalit na kog bugas. Karon para imong hotdag bayad ang 8,000, pila may sobra? 2,000. Kapalit na kag usa ka sakong bugas, balik na sa mugkaon og normal. Wa pa kay utang. Mura mamugwa ka uyon sa akong analysis. Ka, moingon lang ka, di lang ko mo kuanay, di lang ko mo palit og bugas, padayon lang ko atong lugaw. Ana, nya da pa may lugaw nun, niya may 2,000 na sobra, ipalit na lang nina kong slot. Palit kag slot ipalit na lang nina kong slot. Ni Father Siano, napamantay mga 429 ka slots kuwang. Ato man yung gi-extend gamay. Napay 429. Gahapon 500 man to no ang kuwang. Karon 429 na lang. Palit ka. Di ba? Ang sabay mahitabo, niingon man ang Ginoo kung unsay imong ihatag nga rinako, labi na gyud og mao na ginay katapusan imong kwarta, mao nay pinakamaayong buhat sama adtong byuda nga nihatag og duha ka dako, nya mao toy iyang kabuhian.
purting lipayas Ginoo, nya kanarabang Ginoo mo'y malipay no. Iyang buan ka o gatusan ka pilo. So pagpalit nimo og slot diri atong sobra sa imong bonus, nagibayad nimo sa imong utang, lugaw-lugaw ra ka. 2,000 man to kay duha man ka slots imong palit. Tagaan ni kas Ginoo 100-fold nga blessing. So 2,000 times 100 pila may imong madawat? 200,000 kapalit pa kag tibing dako, dili na inutang kas. Nakaparepair pa kas imong balay. Ana, mo na magsigi na lang jud kag palit og slot. Og mo na ron ang gibuhat sa uban, sige palit og slot. Ano man, daghan man sila grasyang nadawat. So ang pinakamaayo di ay nga buhat kana yung pag-invest diha sa pagtabang sa simbahan, sa pagtabang sa mga kabus. Di ta magsigig tan-aw nga kita kabus tabangonon. Sama ni Queen Esther, ang iyang gitan-aw siya'y mutabang, dili siya mo'y tabangonon. Nangayo siya sa Ginoo nga makatabang sa iyang kaigsuunan. Wa siya mangayo para sa iyang kaugalingon. Andam siyang mutahan nga magpakamatay, mo risgo sa iyang kaugalingon aron pagtabang sa iyang isig katawo. Mao na ang nindot nga pangayoon nato sa Ginoo. And that is the best prayer nga di gyud ta hikawan sa Ginoo ana. Ako bitaw nagampo man jud ko kanunay, Ginoo, makatabang ta mi sa among parokya, aning gisaligan man ko ani sa Archdiocese nga makatabang pagtukod aning kapilinya. Katong last year pa ba? Ayaw in town og pakauwawi ang imong simbahan. Uy, duha ra ka buwan. Ato dayong nakuha ang budget na 30 million last year. Di sirit-sirit ng trabaho sa kapilinya. Karon humana, napay mga extension. O i-consecrate na karong Abril 4, busy na kaayo ang committee ana rog preparar unsaon nila paghimo nga matuman. Pero wa na sila problema sa budget. Na nasa tay budget ron na 10 million niya. Nangayo na sa kus Ginoo, Ginoo, himo akong instrumento nga matuman ning ilang kuan. Bahala na ning mga project na mo diri simbahan kadto giunaha. Ana. O karon nauna na 429,000 na lang ang kuwang aron makumpleto ang budget nga 10 million. Di na sad sila ilabad sa ilang pagtrabaho. Kita na lang sa ilabad dire. Ni anato rong labad kay unsaon ni nato dinhi paghimo ni ato mga project, pero angay day ko ana nga mag-ol. Moingon na sa ta Ginoo para man ni dinhis mga buutan na taga San Vicente nga Paris. Ana tabangi in taon na mahuman-human gining tanang project dinhi. Aron na kung mamatay ko, naa pa sila'y maghandom nga ilang magamit sa ilang pagsimba. Ihatag ka na sa Ginoo, dili? Ihatag na. Unyag mamatay ko, ugma. Hatag yapon na. Ihatag yapon. Kamo na lang sa'y padayon og baligyag slot nga in honor of the late Siano Ubod. Naatay slot ipamaligya kay kadtong once and for all nga DOPS is BFMM, wa pa man to mahurot ato ning hotdon in honor sa namatay nga si Father Siano. Ana, magpakita dayon ko ninyo, magkatawa akong naong, no? Maingon dayon ko, padayon mo palit. Kay ang mupalit, mamatay. Ana. Kay ang namaligya, namatay naman. Di, oy, muglampo sa gapon na. Anaan ninyo pagpaagi. Kay in kaso, dahil mamatay kong kalit ugma. Mabangga na akong gisakyan. Madto ra ba kong asa to akong appointment. Dito layo-layo ra ba to. Di, mamatay ko. Padayon na ginanyong baligya katong DOPS is BFMM. Ana, mas musamot na nung daghan kay mo grasya kay simba ko dahil malangit ko. Di dool na kay kus Ginoo, maingon ko, Lord, kana sige nagsimba, sige sa nagpalit, tabangi na. Minsa unya unsa na kong itabang ko kanang iyang bana nga sige pangabit, patya na. Adi bitaw, maingon ko, i-convert na aron malipay na siya. Ana, sa bitaw no, mora ba ni imong paborito nga topic no, kabit. O sige, tabangan ko na siya. Kay tuwa naman ko didto. Basin ba day maadto day ko didto tabangan ko San Vicente Ferrer og sa
mahal nga birhen sa Fatima kay daghan-daghan biya sa tag nga donisyon no. Baga na biya kay kugnaong sig pamaligya ning slat. Bitaw hutda na lang ninyo palit kaning 429 haron wa na ni karong ugma ba, wa na ni ugma aton lang ning paliton karon haron hurot na ni ugma haron ika-Domingo ig-report na ko dito anay kuwang ana no. Na kanindot sa pagpangayo sa Ginoo, pero ang nindot nga pangayoon dili para sa kaugalingon nato kung dili para gyud sa kaayuhan sa tanan, labi na gyud sa kaluwasan sa mga makasasala. Nindog ta mga igsuon, sa tibuok natong kasing-kasing ug hunahuna magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga puno sa paglaom ug pagsalig. Muingon kita, dungga kami Ginoo, dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo, dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nasod nga ang kalinaw panaghiusa ug gugma mukaylap sa tanang dapit labi na sa mga nasod diin naghari ang panagbingkil ug pagkabahin-bahin. Magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nihalina, mabatunan na nila ang ilang gipangandoy nga kalipay walay katapusan, magampo kita sa Ginoo, Dungga kami Ginoo. Makagagahom ug maggihatagong Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon Ginoo, kung naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini, ihalad ko karon, apan kinasingkasi. Sayutang imong ipatikan, jutay lang kining ihalad ko karon.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluy-i ang mga tinguha sa mga nangaliupo kanimo, ug human madawat ang mga halad ug mga pag-ampo sa imong katawhan, kabiga nganha kanimo ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang harian, ang gahong umaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ang palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and disease will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, gihatag mo ang santos nga pagkalawat aron pagpanalipod sa among kaluwasan. Himua kini nga maamong panabang karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang divine protection, Diyos nong panalipod. Nya mahitabo ra ni kung magsigi gitag ampo alang sa kaayuhan sa uban, dili alang sa atong kaugalingon. Muna salamat sa mga tao nga naghatag og hinabang alang sa kaayuhan sa atong simbahan, ang namalit sa atong slots. So gi-extend maning atong MMHD hantod mahurot. So naapay nahibilin nga 429 slots, ang atong total nga halin 9,571 slots na. Sige atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Ang ato sang paras pista katong SOS BF or Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer na natasi halin na 169 slots. Pakpak sa taas na malit niyo. Salamat kayo na unta nga padayon tang mahimong manggihatagon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.